nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Unya, una, ang bata okay ra ba na nga imong walihan? Makasabot ba gyud na? Nya, kuan ang 15 para nga matunghayan gyud ka. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ang mutuo og ang magpabautismo maluwas. Kung ang bata nga gamay bunyagan o bautismuhan, ang pangutana, sa diha nga imo siyang sultian sa kamatuoran, makatuo ba siya? Wa man siya buot. Unya naging og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Tandaan nato nga ang pagtuo gani mo hisgutan nagagikan kana sa iyang nadungog og nabati. Bisan pa og unsaon nimo pagsulti pagpasabot sa pulong sa Ginoo ang bata, dili gyud na siya mahitabo nga makahimo siya sa pagtuo sa imong gikasulti niya tungod kay wa pa man siya igo nga salabutan. So niya gikan gihapon ni sa kang Ginoong Hesus. Sumala sa Mateo kapitulo 28 versikulo 18 ngadto 20 niya og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kalom ni. Tanawa, himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Ha? Mo ni ang gisulti dinhi. Karon kay tun-an man. Ang bata mahimo na nimo pagtuon. In other words, Bible studyan ba? Mahimo nimong ka Bible studyan ang bata? Mahimo nimong matunan? Dili. Kamo diha og naa moy bata ang gagmay. Ako naaman koy anak nga 3 months old. Napoy 2 years. Kining mga idara, bisan pa ani ni ang mga idara, kung imo na siyang tunan, tudloan mo ang pangutana karon, makasabot ba? Dili. Imong masabot nga ang bunyag o bautismo para ngadtos mga taong makasabot na kung unsay itudlo, unsay isulti, unsay ipasabot. Akong balikan na, og si Jesus miduol umingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamatuod tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tandaan nga sila tudluan unya bautismuhan sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mahimo ba ninyo ang pagtudlo sa gagmay mga bata? Dili. Karon kung adtong basahon sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman, tanawa unsaon sila tudluan sa pagtuman. Karon mapasaligan ba nimo nga ang gagmayng bata imong mapasunod matudloan nimo sa pagtuman sa gisugo sino? Akong balikag basa nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kanyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Timan mga kaigsunan nga ang gisugo dinhi bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero ang bautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Karon kay ang bautismuhan kadtumang natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unsaon man nimo pagtudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo sa gamay nga bata? Simple ra man kaayo na, di ba? Masabtan ra magyud na. Gaan ra kaayo ng sabton sa tao. Pero nahibaw ba mo og nganong hangtod karon dili ninyo na madawat ng mga puntuha? Tungod kay dili na maoy pagtulunan, dili na maoy doktrina nga gitudlo sa ilang simbahan. Mauna nga magpabilin sila nga dili mosunod og dili motuman. Nganuman, tungod kay dili man na mo'y gitudlo sa ilang simbahan, kay ang ilang gisunod, ang ilang manggong simbahan, mo gisunod, dili ang Ginoo. Pero ang gisulti sa Ginoo, nga sila pagabautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Busa ang bautismuhan,
kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Mao toy bautismuhan. Atong makita sa atong kapanahunan karon nga daghan sa mga sikta o mga pundok nga naghimon ini nga sila gibautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero ang nakaproblema ni ini kay wala sila mosunod sa proseso. Unsay proseso? Alang nining bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang proseso mao tudluan sila sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ila lang gibautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, wa nila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Nganong wa nila tudloi ang tao, igo lang gibautismuhan tungod kay sila mismo wa pud matudloi, wa pud mosunod sa tanang gisugo sa Ginoo. Sa ato pa sayop gihapon ng mga bahina kay ang pagabautismuhan kadtumang natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Karon niya daghan sa mga tao nga nabautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero imong makita nga ang ngalan lang sa karitula sa ilang simbahan ang nausab. Pero ilang kinabuhi wa. Prueba. So wa pa sila mabautismuhi. Ilang gikaon ang mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. Tandaan ka na. Ilang nga timan ina, ilang gikaon ang mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. So wa pa sila mabautismuhi. Human sila mabautismuhi, gikaon ra gihapon nila ang mga butang nga wala itugot sa Ginoong kaunon. Nganong nahitabo man ni diha nila tungod kay sila gibautismuhan man lamang nga wa matudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sunod, sa wala pa sila mabautismuhi, ilang gilapas ang napulo ka sugo. Apan sa diha nga nabautismuhan na sila, naglapas ra gihapon sa napulo ka sugo. Nganong nahitabo man nga unta bautismado naman sila tungod kay gibautismuhan sila nga wa matudluis pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sunod, sa wala pa sila mabautismuhi, gilapas nila ang adlaw nga igpapahulay. Imbis ang gisugo sa Ginoo adlaw Sabado, ang ilang gisunod ang adlaw Domingo. Ang pangutana karon nganong nahitabo man nila nga Domingo nga unta ang gitudlo sa Biblia Sabado, kana tungod kay wa sila matudluis pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Kung atong tan-awon gid kining mga bahina, atong pamalandungon kining mga bahina, nganong nahitabo man gyud ni diha sa ilang mga kinabuhi nga unta nabautismuhan sila. Himong makita gyud ang pagkalahi sa mga tao nga gibautismuhan nga nagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo ug mga tawo nga gibautismuhan nga wa magtuman sa gisugo sa Ginoo. Ug unya kun atong hunahunaon ug pamalandungon gyud pag-ayo mga kaigsunan, wa gihapon walay kapuslanan nganuman kay nagpabilin gihapon sila nga nagsupak sa tanang gisugo sa Ginoo. Nganuman wa kini sila matudloe. Sa laktod pagkasulti, dili nimo makita ang kausaban ug kabag-uhan dis ilang pagkinabuhi kay nagpabilin silang gisupak nila ang kasuguan sa Ginoo. Abin yung unsa ray na usab, ang ngalan sa ilang karitula, ang ngalan sa ilang pundok, ang karitula lang mo'y nabag-o, mo'y nausab, pero ang ilang pagkinabuhi wa, nganuman wa sila matudluis pagtuman sa tanang gisugo diha sa Ginoo. Usa pa, panahon sa mga apostoles sa ilang mga pagpangwali, dunay mga taong nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo, ug sa ilang pagpangwali kadtong mga taong ilang giwalihan ni sangko gid ngadto sa bautismo, pero wa sa gyud pud na mahitabo nga sa diha nga nagpangwali ang mga apostoles, dunay mga gagmayng mga bata nga ilang ginabautismuhan. Pamati ra gud ninyo kining gisgutan sa buhat 2:36 ngadto 38, ingon ini ang gisulti kun atong tan-awon dinhi nagingon. Sa 2:36 nagingon, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Mao ni ang pagwali sa mga apostoles na Apostol Pablo. Kung padayon na nagbasa nagingon, ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Sila nangutana nga nagingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Tandaan nato mga kaigsunan nga sa dinha nga nagpangwali ang mga apostoles ngadtos mga tao, ang mga tao gisakitan sila sa ilang kasing-kasing ug sila na nagpangutana, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Kinsa ang nangutanag unsay among pagabuhaton?
kadtong mga tao, dili mga bata, kay paghisgot og mga bata gagmay, paghisgot og tao dagko. Ang nangutana, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Ha? Nagsulti mga kaigsunan si Apostol Pedro nga matud pa niya 38. Ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Tanawa kung unsa dinhi ang gisulti ni Apostol Pedro, unya masabot man nimo. Kinsay gisugo ni Pedro? Gagmay bang bata? Dili, dagko na. Iyang gitubag kadtong mga tao nga ilang giwalihan. Nangutana nila mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Ha? Muna ang ilang pangutana. Ug unya mga kaigsuonan, sa diha nga nangutana sila, gitubag sila ni Apostol Pedro nga paghinulsol kamo. O niya maghinulsol. Ang gamayng bata, ha? Kaya ba niya mahimo niya ang paghinulsol? Dili. Adto ra ginasdag ko. Unya gisulti, og magpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Timan nga ang gihisgutan dinhi bautismo, maghinulsol dayon magpabautismo alang sa kapasayloan sa atong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Di mo do nga kun ang tao naghuna-huna siya nga siya nakasala ug tungod kay naghuna-huna man siya nga siya nakasala ug naghandom siya nga kanang salaa niya mapasaylo, wala gid siya lain nga himuon, no choice kundili siya magpabautismo, maghinulsol unya magpabautismo. Ug unya mapasaylo ang iyang sala ug madawat sab niya ang gasa nga Espiritu Santo. Sa laktod pagkasulti, walay kapasayloan sa sala, walay pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo kung dili ka maghinulsol o dili ka magpabautismo. Ang pangutana karon higala, gusto ka ba nga magpabautismo? Gusto ka bang mapasaylo ang imong sala? Gusto ka bang makadawat sa gasa sa Espiritu Santo? Kung gusto ka, kanus aman nimo himuon. Imo balang palabyon ang mga panahon, mga oras, adlaw, simana, bulan ug tuig sa imong kinabuhi. Unya wa ka masayod, wa ka mahibalo kung kanusa kutob ang imong kinabuhi. Ug unya kun atong tan-aw dinhi sumalas 40 niya, pamatiin niyo ni ang buhat 2:40 kun atong tan-aw. Ug sa daghan pang mga pulong, tan-awar gud ni, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Mao na nga ang pulong sa Ginoo bago ang tao bautismuhan, dunay daghan nga mga pagpasabot, dunay daghan nga mga pagpamatuod sa pulong sa Dios. Ha? Ipamatuod niya karon unsaon manimo na pagpasabot, pagpamatuod sa pulong sa Dios diha sa gagmayng mga bata. Busa brother, uban sa nang naminaron, please, sabta ang mga pulong sa kamatuoran. Kining gisgutan og sa daghan pang mga pulong, ha? Siya naghimo og pagpamatuod. Og kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Usa na agi mga taong sukwahi. Ang gisugos Ginoo gipasabot bautismuhan ang dagko na nga mga tao kay matudluas pagtumas tanang gisugos Ginoo. Pero adto gid gagmay bata nagpasabot kana agi mo supak nay mo sukwahi. Unya pamatii ang 41 nag-ingon dinhi. Og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Tandaan na to niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Wa magingon 3,000 ka mga bata nga nahidugang kanila. 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Ilang gibautismuhan, meaning dagko na. Kinsa ni? Kadtong natudluan sa pulong sa Ginoo, natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Busa dili ingon nga bukid sa among buot ang gagmayng bata bautismuhan. Wa lang gyud na isulti, wa isugo diha sa Biblia nga magabautismo og gagmay nga mga bata. So klaro ni matin-aw dinhi ang gisgutan sa Biblia. Karon, kung ato pang tan-aw sa kapanahunan sa mga apostoles, para masuta gud nato ba? Kung sa ilang kapanahunan sa una, duna na bagyoy mga bata nga ilang gibautismuhan.
Kung atong basahon din sa Buhat Kapitulo 8 bersikulo 36, paingon ngadto sa 40. Kung atong basahon din niyo, nahitabo kini nga senaryo sa diha nga ang usa ka eunuko nisimba siya dito sa Jerusalem. Kining eunuko didto na siya mag-alagad sa usa ka rayna sa rayna dito sa Ethiopia nga si Rayna Kandasi. Sumala sa mga pagpasabot sa Biblia nga kini siya tarong gyud nga tao kay katugyanan man is tanang mga mahinungdanong mga butang sa rayna. Tapos niya pagsimba dito sa Jerusalem, niuli siya balik sa Ethiopia sakay sa usa ka kalisa. Sa unang mga panahon, mga VIP lang ang makasakay ning kalisa kung sa ato ron o amagod sa unay truck sa una. Mga opisyal sa mga military, mga VIP. Pero tungod kay siya sinaligan sa Rayna, ni Rayna Kandasi sa Ethiopia kining usa ka taong eunuko. Sayon ra gyud niya pagsakay sa inunta luxurious vehicle sa atong panahon ron. So nagsakay siya sa kalisa. Human siya nagsakay sa dihang nakasakay na siya sa kalisa, iyang gipahimuslan ang pagbasa. Ug sa iyang pagbasa, iyang gibasa ang libro sa sinulat ni Propeta Isaias. Meaning sa kapanahunan sa mga apostoles ni Ginoong Hesus ug sa uban pa, sa ilang panahon, ang ilang gipanggamit dili ang bag-ong tugon, kundi ang daang tugon. Libro nga sa Isaias. Nahitabo nga ang maong eunuko sa iyang gibasa wa siya makasabot. Usa ang balaang espiritu misulti kang Filipe nga paubanon siya ining tawana. Pamatiin nyo sa 36 sa akong basahon. Nag-ingon din niyo sa maong bersikulo. Matod pa. Nga nag-ingon din ni sa 34 lang kung basahon. Ug ang eunuko mingon kang Filipe, suginli ako, kinsa may ipabasabot ni ini og sa propeta, ang iya bang kaugalingon o ang lain bang tao? Ug si Filipe mibungat sa iyang baba, og ang maayong balita mahitungod kang Hesus iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Sa ato pa nga ang mga tinun-an, ang mga apostoles na nagpangwali sila ngadto sa mga tao nga ang ilang ginawali maos gini Hesus ug ang gibasa pod sa maong eunuko nagpasabot sa usa ka Mesiyas nga maos gini Hesus. Usa gitudloan siyang Filipe. Unya nagingon dinhi, ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, kay tiyan mo ba na dito sa Gaza man ni sila gikan sa Jerusalem paingon sa Ethiopia, perting layo agid ana. Ug kun kanang gilay-ununa gyud pila ka milyas kun imong tan-awon, labihan daghana na gyud sa mga pulong nga matudlo, mapasabot o ma-Bible study ning Filipe ngadto nining usa ka taong eunuko. Wa damha nga sa ilang pagpanaw matud pa 36 og sa pagpadayon og sa nagpadayon sila sa pagpanaw nahiabot silang tubig og ang eunuko miingon, tan-awa ana ay tubig unsa pa may nakaulang sa akong pagbautismo. Di man nga dako na ning tao, dili ni gamay bata. Pagkakita na nakaagis ng tubig, na ay tubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Kamu karon dihang naminaw sa pulong sa Ginoo higala. Taas ng mga panahon, daghan ng mga adlaw, mga oras, mga semana o mga bulan, mga tuig sa inyong pagpaminaw dinis atong programa. Matud pa sa eunuko na itubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Kamu dugay na mong naminaw, nakasabot na mo. Pero wa gid mo desisyon sa pagpabautismo unsa may nakulang ninyo nganong dili mo magpabautismo. Ipadayon nato nis pagbasa nagingon ug si Filipe miingon, kung ikaw nagatuo ban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo. Sa to pa nga ang bautismo inubanan sa pagtuo sa tibuok niyang kasing-kasing din taw bautismoon. Unya ang eunuko mingon, ug siya mitubag ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Kay kadaghanan gus mga tao una di mo gumutuo sa Hesus anak sa Dios kay gitagna gus mga propeta, he is the kings of all kings and lords of all lords. Unya anha na lang hinon mataos magtiayon so singa Maria ang panday ang singa panday Maria. Ug unya kung imong tan-awon si Hesus way record nga nag-eskwela siya. Pero ngano mo eskwela pa man siya nga siya man ang source of wisdom, source of knowledge, siya man ang the great master or the great teacher. No need na. Ug unya mga kaigsunan, matod pa din ingon sa mga eunuko, ako nagtuo. Unya kun ako atong padayon nagbasa atong ingredient nga
og niingon isugo siya sa pagpahunong sa kalisa. Og silang duha si Felipe og ang eunuko nanaog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Nanaog ha ngadto sa tubig, napasahon tos 39. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig. So dili gid musaler, dili gid biblikal kanang bunyag o bautismong wisik-wisik bubuan wa na. Diha sa lalom og daghan nga tubig og sa nakahawas na sila sa tubig. Muhawas ka balang anang wisik-wisikan ka bubuan ra ka. Ha? Wa. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, mo ni nahawas sila gikan sa tubig, matud pa dinhi si Felipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og ang iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. Ang maong eunuko tungod sa iyang pagsabot og nabaluan nakadawat sa bautismo padayon siya sa panaw ngadto sa Ethiopia ngon sa siya malipayon. Tistingi kuno higala ang pagsagop sa pulong sa Dios. Tistingi ang pagsunod sa pulong sa Dios. Unya pagpabautismo ka, dili ka ba magmalipayon sa imong kinabuhi sama sa usa ka taong eunuko. Ang Ginoo makiigsunan nagulat nagpaabot nimo kanus-a ka man magpabautismo. Mabitaw ang gisgutan nga pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Nganuan mga kaigsunan, kay diha sa pagpagahi sa atong mga kasing-kasing, bisag nakasabot na ta, bisag nakadungog na ta, apan gipagahi nato ang atong mga kasing-kasing, makita nga dili mabag-o ug dili mausab ang atong mga kinabuhi. Unya dili man na mo'y tuyo sa Ginoo nga dili ta magbag-o. O bita hinungdan nga iwali ang maayong balita. Pamatira gud ninyo ni dinhi sumala sa gisgutan sa Episo Kapitulo 4. Mo ning gisgutan dinhi sa Episo Kapitulo 4 bersikulo 21. Ato ning kinini ang basahon kung unsay gisulti dinhi sa Ephesians chapter 4, no? Kung unsay gisulti dinhi sa kanini ang Episo 4 unya 21. Kung unsay gisulti dinhi. Kay ang Ginoo gusto gid siya nga mausab og mabag-o ta. Atong basahon no sa kanana ang Episo 4:21 ngadto sa 24 o 25 nagingon. Kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya o gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus. Asang kamaturan na kang Hesus. That's why nagingon siya sa Juan 14:6, ako mong dalan ug kamaturan ug kinabuhi walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. So muning gisgutan dinhi nga matud pa kun ugaling tinuod man nga kamo giba nakadungog na kaniya mahitungod kaniya o gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus. Nag-ingon sa 22, hukasan ninyo ang inyong bag-ong pagkatao nga dalapas yung karaang paggawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinagis malimbong ug pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Busa niining mga panahon na mga kaigsunan, ang gikinahanglan sa Ginoo ang pagtuo nganuman nasabtan nanyo ang pulong sa Dios. Then sunod sa pagtuo, paghinulsol, then pagpabautismo. Mao ni ang importante. Mubitan na ang gisgutan sumala sa Santiago 1:21 o 22. Matud pa busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipadawat ang pulong sa Dios. Karon wa man maging paminawa lang ninyo ang pulong sa Dios, ipadawat gyud. But ipasabot gustos Ginong imong dawaton aron imong kinabuhian, aron imong sundon, aron imong tumanon. Pero kung kutob rakas pagpaminaw, dili pud na maoy gikinahanglas Ginoo. Pamatii ang 22 nagingon. Hinuon tumanan ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ang tao nga dili maminaw sa pulong sa Dios, naglimbong ra gyud na sa ug di mutuman sa pulong sa Dios, naglimbong ra gyud na sa iyang kaugalingon. Busa matin-aw dinhi nga ang gisulti dinhi pagabautismohan ang dagko na nga mga tao dili ang gagmay mga bata. Higala hinumdumi. Nagaagda ang Ginoo. Nasayod ko nga nakasabot ka sa pulong sa Dios. Nasayod ko nga natin-awan ka sa pulong sa Dios. Pero dunay nagapiit, dunay nagalikos, nagahigot sa imong hunahuna nga makapugong sa imong desisyon diha sa Ginoo.
Nganong dili man nimo sulayan ang pag-ampo sa Ginoo nga Ginoo putla badbara kining gapos akong kinabuhi aron ko nga makahimos pagduol pagpangalagad kanimo aron ko nga makapabautismo kay nasabtan ako ang imong pulong. Ha? Timan kana mga kaigsunan. Kay ang pagpasaylos Ginoo ihatag mo na sa dihang maginulsol ka. Isaiah 55:7 pabiyae sa dawtan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ug sa iyang mga hunahuna ug pabalik ka siya ngadto sa Dios og siyuwa mo pasaylo kaniya sa madagayaon gayon. Asa ang pagpasaylo sa taong nagbiya sa pagkadautan. Nagbiya kabas pagkadautan, moalagad kabas Ginoo, gusto ka bang maluwas, sunda og alagara ang Ginoo kinahanglan nga magpabautismo ka. So brother, sa imong pangutana salamat uban sa nang naminaw ron. Well, sa di pa ta mo irog ngadto sa unahan. Ato sa ning tan-aw ni ang kuan niya ato sa ning tan-aw ning atong monitor niya si brother Rufino Moreno nag-send siya duha ka kamot nga nagpray og duha ka heart, meaning nga kini nga programa nato iyaning giampo sa Ginoo og iyang gihigugma. Thank you brother Rufino Moreno nya sa kasayuran ninyo dinhi sa kahanginan mga kaigsunan. Si brother Rufino Moreno konbertido ni sa ato nga programa. By the way, sa dili pa di ay ko malimot akong ipaybaw dinhi sa kahanginan karong September 8 adlawng Domingo dunay debate dinhi sa kanina ang San Remigio Argawanon, Barangay Argawanon Hope nga ang atong honorable pinalangga nga barangay captain makahatag sig permiso nga magdebate karong alauna September 7 sa IMS, no? Ako lang na nang idetalye kaganina magod diha sa Patag pretindaghana nilang nangabot nga IMS dunay auto, duna puy van, unya duna padtoy uban pod nga mga sakyanan. O kunya lagi natagaan mas lagi higayon nga maka-lecture unya ang ilahang lecture lagi pod ug di ka kabantay mura gipog tinuod muras kwartang fake. Ning abot ang panahon nakasulti sad ko ug unya wa gud ko mag-offer og pangutana kay labi na hapon na pero ning volunteer magig nga mangutana until nga nagkaipit-ipitay na pauli na gyud nga imong pamatud-an atong butangan og tema imong pamatud-an nakaog mo di ni debate di ni aw i-propose tanala ni adto ang debate sa publiko na nga karong September 8 no mohatag lang niya kog update kay uwan magsugod sa alauna sa hapon dinhi sa Argawanon Covered Court nga kanana ang wa pa ko mahibaw og ginsay barangay captain diha pero nagtuo ko nga ukir gyapon ang atong pinalangang kapitan diha. So dunay moduol sa imo nya diha kap mohangyo nga matagaan mig permiso para sa religious public debate diha sa imo nga barangay sa Argawanon Covered Court. So alang sa mga naminaw ron kung gusto nga naminaw ron nya gusto mo tambong so tambong niya mo o gusto mong makapaminaw diha sa Argawanon no barangay Covered Court. Well niya patay basahon dinhi sa sunod si Saya ang maayong gabi Brad John o Brad Libe. By the way, wa si Brother Libe ron to as Toledo kay doon na importante niyang gilakaw. Minaw mi dire sa Panalipan Katmon Cebu si Brad Mario Alquisarne kauban ni Brad Pablo Jason Jr. Okay, dagang salamat Brother Mario, Brother Pablo sa inyong pagpaminaw diha sa Panalipan Katmon, no? Salamat gyud kayo sa inyong pagpaminaw. Brother Mario, dugay-dugay ka na gyud pod nga nagsunod sa ato nga programa. Unya ni apod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa tanan. God bless. O maayong gabi ni mo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia, no? Thank you so much. Ni apod si Madam Alma Mahait, happy evening to everyone and more power and God bless you always. Unya ni ay kamot nga nagampo unya ni apoy heart unya ni may mura manig birthday package birthday nimo madam oy happy birthday di ay unya okay ni apatay ato nga kuansad ni apatay atong maglisod magitaan ni pag kuan gud ni okay arita sa kuan sunod nga kanini ang Brother Nilay Ota, maayong gabi Brother John ug sa mga kaigsunan nga nag-view ug sa mga na minaw karon. God bless. Gikan ni kang Brother Ronilo Itang. Unya ni apoy kuan dinhi.
Salamat kay mga kuan madini ila madining gi share no unya ni apatay lain nga basahon hiya si Chari de la Cruz Nugas dunay gi kuan niyang tulo ka mga heart. Salamat igsuon Chari de la Cruz Nugas unya ni apagid tay kuan pa basahon pa. Okay murag kanini ang kuan na wa nay sabani okay. Mo irog niya tangad to sa unahan mga kigsunan no ato laning kuanon pa ato ning i-check unya sa sunod. Well, okay. Sa panahon ni Juan Bautista mga kigsunan kay ni amata sa pangutana magyud ni sa kuan lagi sa baptism. Wa sad si Juan Bautista nagbautismo og gagmayng mga bata, dagko na nga mga tao. Pamati iragod ninyo niyo ang gihisgutan dinhi sa kuan kanana ang gihisgutan dinhi sa Mateo kapitulo 3 sa panahon ni Juan Bautista. Kung ato ning tan-aw dinhi kanang pagbautismo sa bata wa gyud nay record nga gisugo, wa poy record nga may nabautismuhan. Marang-arang unta og way record nga gisugo, unya naalay record nga nabautismuhan wa pud. Way record nga nabautismuhan, wa poy record nga gisugo kay only nga ang nagsugo nini ang simbahan ra magyud pod. So sa laktod pagasulti daghay mga tao karon nga gisunod dili iya sa Dios kun dili iya sa simbahan. In short, unbiblical. Unbiblical gani dili nimo makita og dili mabasa diha sa Biblia. Unya kun atong tan-aw dinhi si Juan Bautista nagapang-bautismo sad siya. Tan-aw ra gud ninyo ni ang Mateo kapitulo kinini ang 1 kapitulo 3 1 ug 2 unya 5 nagingon dinhi sa Mateo. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea. Siya nagingon, paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na, kay kini mao ang gihisgutan sa propeta nga si Isaiah sa iyang pag-ingon. Ang tingog magasinggit diha sa awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tuliran ninyo ang iyang mga agianan. Amo ni ang gisulti dinhi. Sa 4 nagingon og kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo o sa ka bakus nga panit diha sa iyang hawak og ang iyang kanunon dulon og dugos sa kagulangan. Og nangadto kaniya ang katawhan. Tanaw ra gud nyo ni termino dili nagtuo magigkuba bisag gamay wa ko magtuo di mo kasabot ini. Og nangadto kaniya ang katawhan, wa magingon og nangadto kaniya ang kabataan. Kay kung kabataan pa gagmay, katawhan gisgutan dagko. Og nangadto kaniya ang katawhan. Mo ning gisgutan dinhi gikan sa Jerusalem, sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan sa kasikbit sa Jordan. Kining Jordan mo ni ang suba. So di pod wisik-wisik o di daghan tubig adto sa Jordan. Ug didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Ang bata makaimo ba pagsulti silang sala? Wa. Ano man? Wa may buot. Dagko na. Unya dingo dinhi nga apan sa pagtan-aw niya sa daghan nga mga parasiyo ug sa mga Sadusiyo ug midugok aron sa pagpabautismo siya miingon kanila. Sa to pas kana panahon na ni ni Juan Bautista, dunay mga parasiyo ug mga Sadusiyo nga kun imong lantawon kining mga taon na kuli ning makabig makumberter mga tawo ni tagas og garbo kay puno magunis kay balo. Pero ang mga parasiyo ug mga Sadusiyo miadto kang Juan Bautista aron sa pagpabautismo. Siya miingon kanila, kamong mga anak sa bitin. Tinuod bag anak ni sila bitin? Unsa man ning bitin? Nagisgot ni siyawa, kamong mga anak siyawa. Busa ang tawo nga nagsunod di ay. Sa yawa ang giilana ni Juan Bautista mga bitin, anak sa bitin, anak siyawa. Kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagiw gikan sa kapungot nga umalabot. Ingon dinhi amo ni ang gisgutan. Nga ni Juan Bautista. Kadtong maton gikan sa Jerusalem, gikan sa Judea, sa Samaria. Miduol kang Juan Bautista aron sa pagpabautismo. Ang nanuol dagko ang mga tao dili gagmay nga mga bata. Nganong naingon ana mamuhigala nga wa man na itudlo sa Biblia. O kini nga programa ang inyong gipamatian based on the Bible ni siya, busa imong makita, imong masabot, kung unsa gyud katinaw ang mga butang nga gipasabot dinhi sa balaang kasulatan.
Ug unya mga kaigsunan, kung ato pagyod nga padayunan sa paghisgot kining mga puntuha o kining mga bahina. Ha? Ang na-record sa Biblia nga pagabautismohan ang mga dagko. Asa man ang records mga gagmay. Ha? Kay aron mulutaw nga sakto gyud nga ang bata pagabautismohan. Karon niya, unsa ra man gyud ay ang angay himuon para sa mga bata. Kay ang bautismo para man sa mga dagko. Og unya ang mga bata wa mag-record nga sila gibautismuhan o gisugo nga pagabautismuhan. Pero unsa ra man gyud ay ang angay nga himuon para sa mga bata. Kung atong basahon sa Mateo 19, kanini ang 22 o 23 nag-ingon din niyo. Og sa pagkadungog nini sa Mateo kapitulo 19, no? Unya nag-ingon din sa gihisgutan din sa Mateo, no? Mao ni ang gihisgutan ni no 13, no? 19 at yes, mao ni okay niaw matod pa din hini nga ato ning tanaw na kung unsa ang sulti dinhi sa Mateo. Mao ni ang nahitabo sa dinha nga ang mga gagmay nga mga bata gidala ngadto sa kang Ginoong Hesus. Ug unya sa diha nga gidala ngadto sa kang Ginoong Hesus, ang kinini ang mga kabataan gibadlong sa mga tinun-an. Unya miingon si Ginoong Hesus, pasagdi ninyo ang gagmay nga mga bata nga muduol kanako kay ila ang gingharian sa langit. Mao ni gisulti sa atong Ginoo, nga pasagdi ninyo ang gagmay nga mga bata nga muduol kanako. Mao na nga ang himuon ra gyud sa mga Seventh-day Adventist sa mga bata sama atong pag-adto nako dito sa Victory, Calataraban, Negros Occidental. Dunay mga bata dito nga gidedicate mo na gitog child dedication. Ingon paduula ang gagmay mga bata kay ila ang gingharian sa langit sa mga bata nga gagmay nga sama nila. Sumala sa gisgutan sa Mateo 19:13 o 14. Napamatiir gud ninyo niyo ang gingon dinhi. Og dihay gagmay ng bata nga gidala ngadto kaniya aron tapin-an sila niya sa iyang kamot. Og iampo sila og gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmay kabataan og ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. So pagkanindot sa pagkasultis Ginoo nga naghatag siya og assurance, naghatag siya og paglaom ngadto sa gagmay mga bata ningon paduula sila kanako kay ang gingharian sa langit ila sa mga gagmay mga bata nga sama kanila. So mga kaigsuunan, walay problema sa bata. Ang dagko karon mao ni ang mahimo nato nga problema. Unya kumusta man higala sa diha nga imong gipamatian ang pulong sa Dios. Andam ka ba nga mosunod? Andam ka ba nga mohimo sa lakang sa pagpabautismo diha sa Ginoo aron maangkon nimo ang kahimayaan o pagtugot sa Ginoo kay ang gisulti sa Biblia matud pa ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So niya si Sister Lynn of Korea, may gabi Kuya John o may gabi Sister Lynn. Og unya kay to sad ning tan-aw dinhi wa na ilain no. Si Sister Lynn ra ni adin ang dugang. Okay. Kung atong tan-aw dinhi ang gipamulong sa Ginoo, wala ka ba mabalaka? Wala ka ba maguol? Ang gisulti ni Ginoo sumala sa Marcos 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So kini na unyang mga butanga mao na lay imong hulaton og paabuton kung dili ka mutuo og dili ka magpabautismo. Ngani si Ginoo Hesus nagsulti siya sumala sa Juan 5:27, gisgutan ni Ginoo Hesus ni sa kanang Juan 10:27. Amo ni ang giingon ni Ginoo Hesus sumala dinhi sa gisgutan sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Ang mga iyan ni Kristo nagsunod niya. Pero ang pangutana, sigurado ka nga nagsunod ka ba kang Kristo? Kay kung sigurado ka nga nagsunod ka kang Kristo, klaro, ang gingon ni Kristo, ang akong mga karniro nagasunod kanako. Pero adto tas kang Ginoong Hesus. Kung ato ning tan-awon sumala sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 hanggang 17 mao ni ang gihisgutan
sa Mateo kapitulo 13 ngadto sa 17 niya atong basahon dinhi. Og niadtong panahona sa Jesus gikan sa Galilea og miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagbabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni Aaron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong og siya mitugot na lang. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Kuhaa ang termino bawat lusok sa mga pulong kung nihaong ba kanang bunyag nga wisik-wisik o kananaang pagbubo sa ulo. Nagingon dinhi og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Unya naging si Kristo ang akong mga karniro nagasunod kanako ug nagpatalinghog kanako. Kung nigamit ka sa bautismo nga wa kana ihimo nga ehemplo ni Kristo ay dili ka gyud karniro ni Kristo. Nagingon dinhi hawa sa tubig ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mapehiluna kini diha sa ibabaw niya. So imong makita ang panaghiusa sa ilang mga plano ug katuyuan sa tulo ka persona sa usa lamang ka pagka-Dios. Ang anak gibautismuhan nga maos Ginoong Hesus. Ug unya ang Espiritu mikunsad, mikunsad ingon og salampati. Og unya ang tingog dito sa langit nga mong amahan, mao kini ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. So nagpasabot kini sa tulo ka persona, amahan, anak ug espiritu sa usa lamang kapag Dios. Ingon si Kristo, ang akong mga karniro nagasunod kanako. Karon nganong dili man ka mosunod ni Kristo nga magpabautismo ka sa bautismo nga gitudlo dinhi sa Biblia, dili nang bautismo nga gitudlo lamang sa simbahan. Wa man sad magtudlo ang Biblia gagmay bata bautismuhan. Wa pun magtudlo ang Biblia wisik-wisikan o bubuan ang ulo o agtang sa bata og tubig. Wa ang gisulti dinhi ilubong sa tubig. Roma kapitulo 6 bersikulo 4 nagingon busa pinaagi sa bautismo gilubong kita. Ilubong gyud dili wisik-wisikan, dili na nimo siya dili na nimo siya bubuan kay mao na ang gisulti sa Biblia. Ingon ni Kristo, ang akong mga karniro nagpatalinghog kanako og sila nagasunod kanako. Hinaot paggala nga imong sundon si Ginoong Hesus. Siya nagpabautismo dili aron mapasaylo ang iyang sala tungod kay wa man siya sala, apan nagbabautismo siya aron ikaw mosunod sa iyang gihimo kay kinahanglanon gid sa usa ka tawo ang tao nga siya magpabautismo kay ang motuo og ang magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Okay? Ni ay kuan ni ang kuan kanini ang akong basahon ning kuan kanini ang ning sulod dinhi ni si Milyuds sila Sul Good Ebs Brad sulo lagi ka karon. Okay, tinuod na kay wa katungad is brother Isaw kay si brother Isaw magod ang iya ron gi pang concentrate sa Bible study mga batan-on mo nang magabi di siya kakon kay mga estudyante way lugar sa adlaw gabi ira so banat gina siya Bible study unya usahay man lagi pod di la nato ikauwaw ni ang kalisod layo magod kaayo ang Pinoy-anan di Brad Isaw paingon sa bugo ug unya usahay pod in town labi na kay wala pa po'y permanente nga income kay ulitaw lagi pod nga nagmissionary o maglisod sa gasolina mauna nga dili pod makaanhi dire sa estasyonan sa radyo no di siya makaanhi o gunya maunang nagsulo ko karon kay si Brother Libby tuwa man sa kuan pod Toledo City no Toledo City. Well mga kaigsunan nagsikip ng atong oras ako naman nga ipahibalo no mo update lang ko karong September 8 adlawng Domingo mga launa kung itugot sa Ginoo ni ug mohatag og permit ang barangay captain kinini ang sa Argawanon alauna magsugod ang debate nga IMS International Missionary kanang society man unya mga offshoot gud gihapon ning mga tawhanaa muna nga salamat sa inyong pagpaminaw dalaygon ang Dios sa walay katapusan magampo kita mga igala dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka trono sa langit daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin ni ang tanang mga tawo nagapaminaw karon
dadas kahayag sa kamaturan nga mga pangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan, Brother June dito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you, may the truth, but it will never comfort you with a lie.